Ma. Lakaw ng gwapo. Bye. Bye. Bye, Gop. Tara ko ma. Kung bang ini. No, not that. Ano ko ma? Bye. Ba? Sige, sige balik. No, not that. Diyan mi ay. Balay. Balay. Para mama gaw. Para mama ni. Yo, what's up? May muntag sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa atong tanan no. Pero naami diri sa tigaw. Friends. Inin. Friends. Friends. Lima klaro. What's up? Friends isa diri. Friends Express in. Right. Tapat sa kanay atbang sa Dilama diri sa may Petron dapit. Awi diri sa in. Oh. Kami sa in. Inilen. So ganyan no, apit may mabiyaan sa tukar pero nagani kay nakapas mi. Nag-CR mi man ang driver ko, nag-CR man driver ra. Kuy ka na mag-CR. Kaya. Pero okay ra no? So mga siya guys no. I-invite mi diri nila. Kami ang nitukar sa ilang opening sila ano in Express Friends Express in kami may nakatukar din no. So salamat guys sa pag-invite sa mga ma'am sir. Thank you guys sa inyong invitation no. Kaya manami kuan motorcade ganiya nya magbalik ra magtukar ha. Tukar balik. So sabi dire manukar sa mi. Ang bukol mo ba? Huwag mo po. Bobo. Nabuko lang, bobo. Ay, ketawa na. Tama namin tukar guys. Masa gipaabot ni mo gaw? Kaun. Naamong sa chocolate oh. Among chocolate. Pakita gaw. Ayaw. Mahal ra ba ang viewing? Ano tawa ka ni? Hilboya. Dili. Medyo demonyo kayo sa songay. Right sa buhay ngayon. Medyo demonyo. Ano? Medyo demonyo. Kumitin siya ni medyo maldito. Medyo demonyo right. Naamong sa chocolate ay. Bila ng bata to. Bata. Kali ako ay dulo. Muna ipitikiro sa Juan Libertad guys. Estetik. Pitikiro sa Libertad way klaro. Uy, para makaibaw mo ang mga pitik ako di na panindotay pabatiay na sa damo. Para man bagay-bagay ra sa pitik ba. May literal nga putik eh. Kitkan lang. Basta kayo naka-picture mo na. Matik daw. Kamera. May yung page tigtando may product pitik mo po. Pwede ano? Basta mo tando ka. Pitik. Tapos yan, nalapitkan ka. Kutsara. Ready na ka. Uyo. Oh, pitik tayo. Kita magsamutan do pitik. Pitan do gud. Dili ta papusingon na iba pusing-pusing ay largo pitik yun. Pagtawag na uyo. Ligi. Oh, pitik tayo.
Try tayo. Bagay na sa yung page yung mga ano eh. Pitik tando, inig tawag. Pitik largo. Sa mo tando. Nagpitik ba ako? Ganiya, piso na. Piso na. 5 na. Kanya, juice na. Hindi na. Lagi remembrance ang friends mo gaw. Ako ikay na remembrance sa friends di ay. Unsay reaction niya? Unsay reaction? Hala ni dako na dai. Ang ini wani hala ni bati. Unsa. Ini may hala ni bati. Ada naman. Gila, ada dyan. May ko may tipuan. Kung nakaligri sa buhay drum ko sahay guys. So sahay, mapasot atong kamot. Kung di mapasot kamot, masama na itong baba. Mabubukol na itong uho. Malangkat atong sapatos. Ang mga itong sapatos si Titi kayo. Mamo ito na natag. Oh, yaw itong ibutang lang no. Ato gipayabo. Ako sa to Panginoon ng kuan, basket. Guys, nanti kali isa. Gi. Ya wag hiyag na mo. Ang naong ni gahe. Gi. Good ni guys oh. Sa friends guys, naay ka ng murag mini gym ba. Pwede ra ka mag-workout dire. Gikan ka jogging, mag-workout kayo kung man lagi. Na may gym nga inside, na po outside. Gi. Kaon to yo? Nambito? Kana. Gi. Ah, grabe. Loh. Oh, gano? LeBron James. Look, ka na nga man. Low budget. LeBron James, low budget. Guys, to mo NBA rin ni LeBron James. Ay, LeBron James ang baboy. Oh. LeBron James. Low budget nga LeBron James. Buang. Ano, LeBron. LeBron James. LeBron. Ano? Payo nun? Oh, gino. Cesar Montano ni. Lebron no? Lebron. LeBron James. LeBron James. Uy, gubo na. Nah, ternyata. Nah. Oh, bisa. Kob. Kuha ang pundo dito. Lo, lagi no. Masih kemubu. Gambura ba to? Uy. Nah. Nah, gina. Luyan, mungkin kakakaon nga noon. Luyan na kakakaon. Wala. Ha? Jimbi ba? Ungga? Lama na, hapil ka. Pagkili na yung dobolo, pagkili na. So, nauli na may mga gano. Na gusto mong balay. So, relax na tayo. Kapoy kayo. Kanto karno. So, thank you kayo no, sa Prince Express no, sa Prince Warehouse Club sa Tag-iya, sa Tag-iya ba o sa basta sa nag-invite sa mga more classmate to ni sir no, ni master ang nag-invite sa mga. So thank you kayo ma'am sa inyong pag-invite sa mga ug sa paniud to. Salamat kayo. So kung na may mga openings no or mga kuan gusto mo patukar sa mga, so feel free to contact lang sa mga no, sa di na ito tapusan mga katambay no. So hangtod sa sunod higayon mga ga, inaot ko magkita pa sa inyong balik. So ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe.
At kung pabilin mo sa pagsubaybay sa Ganoy TV, Anoy out. See you.